Mibalik na sa pagpaninda si Ate Delsa sa iyang karinderya, human kinigisiradan og sayo kagahapon sa hapon. Nagkuhan na kami, nagtabon yung plastic niya. Nagkuhan na lang mi, nag-close og sayo. Nag-close mo sa'yo? Oo. Kung sa oras mo magsarado? Mga 3 kape. Sumala ni Ate Delsa, nabantayan niya kagahapon ang daghang abo ug ang paghabol sa kangitngit sa kalangitan. Barato na siyang asugid sa babaw ba? Tabi na mo ka ng kuan lang siya, marang panukuan. Asoy sa DOST Pag-asa, nakabot ang maong abo sa kalangitan ug nakatugpa sa mga kabtangan ug yuta sa Sugbo tungod sa kusog nga hangin nga gidala sa habagat o gipakusgan ni Typhoon Inday. Bisan pa niana, sumala sa air quality expert sa EMB-DENR 7, nagpakita ang air quality monitoring sa mga syudad sa Talisay ug Toledo nga nagpabiling sulod sa luwas nga level ang air quality. Taliwa nini, nagpasidaan gihapon si PDRMO Head Colonel Dennis Pastor sa epekto sa mga nahabiling ashfall kagahapon ug sa posibleng aduna pay ginagmay na abo sa hangin. As much as possible, especially at the mga western seaboard mga municipalities, we continue to wear the mask, especially going outdoors. Sumala sa situational report sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRMO, miabot sa 15 ka local government units ang naapektuhan sa ashfall ning Huwebes. Lakip nini ang mga lungsod sa Toledo ug Pinamungahan nga nakaagom og mas baga nga pagkahulog sa abo. Gani, mukabat ngadto sa 300 ka mga mananagat sa Aluginsan ang naapektuhan ug kasamtangang nahunong ang ilang pagpangisda. And the LGU provided us already the meals and of course the temporary shelter of the stranded. Sumala sab ni Provincial Health Officer Dr. Sheila Fasciol, duha ka kaso sa respiratory related illness ang ilang natala diin ang duha ka individual nakasinati og kalisod sa paginhawa tungod sa posibleng paglanghab sa abo. Atong nako nga report, there's one patient in Pinamungahan and one in Barili for difficulty of breathing. Matod sa Provincial Health Officer, nahatagan dayon og gustong medical atensyon ang duha ka pasyente ug wala nagikinahanglang ma-admit sa hospital. Nagbilin sab si Fasciol og pahinumdum sa publiko. Mo to akong gingon gahapon nga mag-mask gyud unya kung mahimo kung needed gyud na magawas mag-wear og kanang long sleeves. Samtang sa bahin sa agrikultura, wala pa hinoy natala nga casualty o damage ang opisina ng Provincial Veterinarian Office Dr. Rose Bahian Vincoy. Apan asoy niya, ang mga livestock ang labing maapektuhan sa maong hagit, ilabi na ang manok o baka tungod kay prone kini sa sakit na pneumonia. Always available dapat ang fresh water. Kaya kanunay kuanon ba? And if ever pwede pa nilang close ang katong ilaang mga housing, mas maayo. Nunot niini, giawhag ni Vincoy ang mga mag-uuma nga adunay na sinating kadaot sa ilang pananom o binuhi nga makigalayon sa ilang lokal nga kagamahanan aron mahatagan og saktong tabang. Samtang gisuspenso gihapon ang pipila ka mga tunghaan sa probinsya sa Sugbo, lakip na sad sa syudad sa Cebu, Talisay ug Mandaue. But I suppose that I hope and I pray na by Monday, okay na din. Nagpabilin gihapon sa heightened alert ang gobyerno sa probinsya sa Sugbo tungod sa posibleng epekto sa nagkaluya nga bagyong Inday ug sa posibilidad sa dugang nga ashfall gikan sa bulkan Kanlaon kung subli na sab kining mubuto. Kini si RD Morales, alang sa My TV, Cebu.